ginagawa mo? Gabi, ada pa yung anak. Uy. Siya sa dusa. Oh, no, siya dito sa diri. Grabe nagtawa siya di Hana eh. Pero saon taman, gisugor sa ko. Di mas ko kwartag. Di ni siya mapahawa. Pero usa ni siya mapahawa. Kinsa ka? Kinsa ka? Kinsa ka? Ako ni. Huwag gani, nag-unsa ka diri sa kumpayan. Ay, may kaimo kong ipangutan, nag-unsa ko diri. Kasi ikinay daw ang plano diri na ko ha. O ako na noon, ako aning payag, ako na to, gre, kini ka to doon. Nag-unsa ka diri. Ay, may kinangutan na kano, nag-unsa ko diri. Ning ari ko, kay gisugo ko sa among amo. Nga? Nga karong adlaw ah. Kinahanglan mo pahawa na ka diring yuta ah. Ngano pahawa pang ko diri. Nga diri na ko nakamatngon og buot. Uwag ko'y labot. Diri ko natawha kabili ni sa ako mga ginikanan. Ug sa iya hapong ginikanan sa akong kaapo-apuhan. Ah, sa ato pa kabilin. O kabilin. Oh, mo lagi na. Mo na kapait na nila, nangamatay na sila. Nangamatay na gani. Mo na kapait nila, gibilin lang yuta ka dili ilaha. Sa dili ilaha. Kim nila. Mailaha man og sa dili ko mopahawa. Diri na ko nataw, diri na ko mamatay. Hoy, ikaw ba pagkabaga jud kag naong no? Kanano ni ka mo puyo ning yuta nga dili imuha? Ako di ko makaingon nga dili ni ako kay sukad na kamatngon kog buot. Wa pa ning ari diri ni claim nga iyahan ning yuta. Oh, so karon na ning claim. Ako usa ko sa sulugoon. Usa ko sa iyang right hand, kung sa in English pa, left hand. Oh, right hand. Sulugoon ra ka. Sulugoon ra ka sa wakay katungod ko. Na, ako'y Pahawan katungod. ako ang katong mismong tag-iya. Mo'y pari adre. Kaming duha ang magistoryahanay. Na ako'y katungod. Kay di ka mahawa, di ko makakwarta. Kwarta mo lagi. Naong ba? sa kwarta. Ikaw mo'y naong og yuta. Ha? Buhi pa ganay, pero baho ng yuta. Ah, sure ka bang yuta? Simuta lang baho bang yuta. Basin ina no nagkusto kang mutilaw aning baho yuta. Mutilaw. Sa kadaghang namuyo diri no ikari na pabilin ang uban na mahawa, bro. Ikaw no, ay pag binaili haki, ako di ko matintal nimo. Ang katong na mahawa, mao toy way baruganan naman ko'y baruganan. Sige, simut-simutin mo. Bago ka kong yuta. Ya, Kawa. sa di na ka mahawa diri. Di ko pahawa dire. Hindi ka mahawa ari tag ilubong. Swede mo. Karon ra kataman. Kay kung di ka mo ari, ipabuldos ko ni helicopter. Ay, Kinahanglan mo hawa na karon ng adlaw. sir. Ginagawa mo? Sir. Sir, basing ka na. Basing madapat ani ug ka ng istorya sir ba? Basing madapat, basing pwede pa sir. Padali istorya. Mo basing madapat istorya ka na ba? Auno basin. Basing sir ba? Pwede si mahutan. Oh, pwede na jud ayo sir. Di, wow. Unsa man sir ka na? Madapat na ko istorya sir. Ah, di mada. Di ko kwarta kung di ko kinahanglan mo hawa yung kadining napita. Sir, kung hawa ko, dili pa karon kay wa ko'y kabalhinan mo. Wa ko'y labot. Sugay, kahian mo. Kung tarong sir, ba di ba dyan mada? Tarong ba, dili dyan mada? Di dyan pwede sir? Pwede man unta, pero saon magisugor manggugko. Di pwede sa kahangyo. Ako gani aning hangyan nimo na total mo hangyan sa ganak ko sa ni hang maghinangyo ay tang duha. Ako gani mo hangyan nimo sir ba nga. Ayo lang sa intawon karon sir. Sir, sige na sir. Sige na intawon sir. Uy. No. Sir ba? So. Pwede na sir? Di yung pwede. Di dyan pwede? Kaya di ka mawad rin yung kwarta. 1 million ang ihatag sa tag-iya. Aw, so now. Kaya kung di ka mo pahawa, manawag og helicopter ka ako ni pabuldos. Ah, so di jud ka mahawa. Dili. Bail jud ka. Bail, basta ng bail. Ah, mauba ka diyon. Wait. Wait sa. Oh. Gusto na mo kani ba ako ipalaban ni mo? Bahala ka. Oh, hadlok pa day abi ko pag-isog.